May gabi mga kabaro no. Lunes karon mga kabaro no. Ug sa karon matoy pikas balay mga kabaro no among ipasulod tong ban sa ugangan mga kabaro no. Nya tanaw ko na mo tong kining hawa mo tong nag puyod to mga kabaro no. Karon oy amo ni ay ako man ni dani ay ari di Yama lakat sa kanima. Kuyo ka kinain, kuyo ka misis mga kabaro, no? Tuting! Oops, papa. Oh, talay ko susi, oh. Oops. Hi, pa! Hoy! Meron na ugangan, day. Ay pa, bali na pa. Malakat mi. Mo, ato mi sa Alpay, pasulod tong kuan, ban. Mustahan kuya Umbe? Ha? Good. Mana may paniapon ba? Hindi, ako nalang pasulod papi. May, pwede ko kunit sa camera may bigay. Pasulod din ako ng motor ni Papa. Pwede po lang, Papa. Wala na mo kagiulat. Wala na mo kagiulat. Mana may paniapon? Ito pa nga ng puno. Doorknob? Pangin ko yung mangga na rin ba? Pato! Nalimot yung gabi ay? Butan ng kinilaw. Ha? Gibutan na sa kinilaw. Mall tas kinilaw. Wala, dili na mo ko ng puno. Dili na maigot ang salong. Ala, wala na bito ikot pa. Ano man eh? Diba ko na? Iya, gigis Papa. Di Diyos Papa, may siya nagpagawa sa igot. Ito pa Hindi na kaya ikot. ikot mo na yung motoron. Gani. Pikas pa. Sana un. Ano ba kayo umikan kahit pa nun ba? Karon okay na. Ay di on makita sa Papa mga kabaro. Tara. Musta man akong salingan niya. Gwapo niya. Wala. Ito paniapon sa. Kaya po sa dito. Nahinay pa. Ato sa Ay te. Original nga balay sa mugangan mga warmo ato ta dito no. Okay, magsulod ta sa ili. Magsulod ta sa ban. Hi nay. May gabi nay. Te, may gabi te. Asli. May gabi. Hi po sa kong vlog list. Ay, podlis nyo eh. Hi po te. Hi! Hi. Baro no. Let's go. Ala, tama dahil list to. Mamalot ko. Hi, Kuana. Mamalot kong supply. Day, oy! Kaya mga baro, no? Ah, sige na yun, Inain! Liksan sa kanto, main! Hoy! Hindi ah! Hoy, hindi. Hi sa vlog. Hi, vlog. Sabi sa buhay. Balikan! Lang, yawan kinay na, kagis-kugis ah. Agay! Lagi-lagi ha! Hoy, kisipa kong kinay, agay! Kulong na mo si kinay mga kabaro, no? Magkuha may sa ay isunod na mo tong bahan ni Papa karon ako mo itong bisitahon mga kabaro no? Hi! wala po yung ila Papa karon kay tayuan sila kaya nagpatrabaho din sa among area mga kabaro no? Hoy kinain kasakit sa kuko agay utanaw lagi daw sa Mataga. tanaw din sa vlog ba? Oh, yawan kinay noy.
layuan sila mga kabaro no. Ilang kusina layo, ilang kusina kung nagpatrabaho sa sa mua. Nya. Si Mrs. musta man nga kung Mrs. karong adlaw? Ay, Ha? masardo. Agay! Agay! Agad guys. Kinay, mahagbong na po ka ba? Nahagbong ba yakatong niagi ha? Agay! Bakit lang ka? Paipong. Mahagbong ba na? Mahagbong na. Ang na po na. Ay, sa Alpa mga kabaro, no? Kay bisita ko na mo ito ni mga kabaro niya. Pasulod ko na ko tong bahay ni Papa. Uy, Pasko na kay lahat yun. Uy. Lagi din sigaw sa ambahan ni Papa. Kaya tuwa man ang nasa sulod. Ora yung gisabutan. Kay, Bahin na na yung kuwan. ban? Kuwan, tapos Tapos Papa? Kay, nainitan niya nga tuwa wala. Ano ang puli gawas puli mo eh? Ako na gawas mga kabaro. No? Akong multicab mga kabaro. Ang among multicab di Mrs. eh. Nya. Oy, kinay, hindi mo gawas kinay na kinay. Dre. Ito karon as kinay mga kabaro. Ano yung bahan mga kabaro? Wa kasulod. Uy, ngit. Iba na eh. Tugtog na po ni waka andar ni. Last andaran ni mga kabaro. Katong ang haon di binimisi sa kuwan. Pwede na siguro na diri amay. Asa? Ang ban? Oo. Pwede. Daw, tao maka. Pwede oy. Ang dili. Be. Patay akong bike. Pwede oy. Ano kung dili? Ato ni ko naman. Mga kabaro, no, wala gini natiman kayo nila kay nabisin mo sila sa tungkol sa kadaghan ng balay. Woo! Oops. Tungkol sa kadaghag balay nila. Di na matiman. Oops. Di na lang mine. Ato sa akong hanawan sa ako. Hawani daw, kuha doon ng mga bangko daw. Ako sa yung pandaron. Chuks, tsugo. Okay. Basta na naman yung mga kabaro. Under ko mga kabaro. Kurang siguro 3 weeks ni waka under. 3 weeks. Kuhanin sa naman niya. Ay, ano yung nagapakaon sa mga iring gari ay? At ang juan. Mga kabaro, no? Akong bike. Pagid din na. Yeah. Shall we try? I will try. Kabaro, no? Ano sa rin? Atlas. Wala daw dito. Ha? Gusto dia masudlo ng atras mga kabaro. Ano na yung problema sa mga katsing? Sa mga multicap? Hindi siya masulod mga kabaro, no? Patay, di kasulod. Di kasulod, Vine!
Kini makbaro, may mga wala kay gamit. Kaya clutching ba dito maayo. Patay. Tabo ni tulak sa to ni. Ang abante ko. Ayo ini. Tulak ini, patras. Nak na lang. Kaya niyo? May ikaw dali. Ito mo. Ano to? Ano ni palo mo? Kaya lang. Good. Dako daw. Isa. Wala mo na dinamay. Sino man? Ikaw naman. Si Mrs. mga kabaro ng mutay. Unsa ang gibati mga kabaro? Sige man. Kasi si Mrs. kaya. Kaya ko mga kabaro, kaya no? Tulak lang ni. Di ka kaya mo kuan mga kabaro. Need siya og di na pud mosulod ang atras. Isko. Ano problema ani mga kabaro? Tulak lang sa nato mine. Makaya ra diri. Sa ilalo? Sige daw. Daming bahay ng aming bahay. Patay ba? May dala sinsilyo. Wala ka sinsilyo na? Wala may sinsilyo na laloy. Kaya lagi. Ha, tulak ni Maynoy? Tulak na ako din. Sige, ikaw timon dito. Iya lang dito. Plaster lang dito. Isunod itong baladaan. Isud. Dali. Ay, nara din yung kaano. Dali yung isa na yun. Ano din yun? Main, okay ra ka diha? Manay sakit sa mga mantika mga kabaro, no? Ang clutching niya ba? Hanod karon dili pagid okay ang clutching. Ang clutch niya ba? Dapat mga kabaro no niya karon. Si Mrs. Gitry niya kuot mga kabaro kasi na alam. Siya may alam ani. Kumusta na dia main? Main? Kira? Ako mismo mga kabaro, mechanic ko po niya at the same time. Di lang pampamilya. Sumpay main. Di lang pampamilya. Mas kuha na lang siguro na main. Ang kanang alambre. Kaya mas hugunin ko man siya ning apiki man. Wala na ba? Tabangan ta kami. Ay. Mga resulta. No. Kulong sila alambre main kaya murag. Ha? Nakatabangan ini. Mali mga baro. Power kayo no. Sweet kay ni Mrs. Yan, tanong na ito daw. Sige daw. Magmusod na. Ilan sa daw pandara. Oops. Ha? Daw. Parang sa ako. Oh. Ha? Ako lang. Ah, sige. Diri butang main. Kaya tulan ni panihan, mekanik ko ni diri ah. Sige. Oh, batrasan si Kinain main ha. Sige, ikaw lang niya main. Kinain! Kinain!
Tulak na lang koy. Fine. Sina tulak lang. Dili gina. Banti ba na? Dili, tulak lang. Lagi, ay lubog sa. Dito tulak na ta. Tanaw ko si Kinain, wey. Ay nagpugsa main. Ang sarap si Kinain. Palungan lang. Oh, sige. Dila ka, itimon lang. Ah. Oh, break ha, basig. Sige. Oh, break sa, kinay, motor. Hoy, Kinain, naisig ng dagan. Ya, Kinain! Bliksan ka. Sige. Si, lubag. Lubag. Ay. Ayo, kam ni mo? Ayo, isa. Patay ni ron. Tagbo dong lubag. Ani. Sige, bantu. Siya. Patay. Ako ni gingon. Yan ka, isa. Ayaw sa lubaga kayo man, ikon sa manubila para makabulo tagtulak. Sige ka na lang. Isa, abante sa gamay diri. Isa ha. Hangak. Ay sabi, banti kamay. Ayaw sa lubaga manubila. Sige. Ayaw sa lubaga manubila, isip lang sa. Sige. Ay, lang sa lubaga. Tanawan likod na kasi mabanggaan ng sikap. Ayun pa. Sige, banti. Lagi na, lubag. Sige, lubag. Lubag. Sige, lubag. Lubag yun. Dilikan yun? Ay. Sige, balik. Bawi. Sige, bawi lagi kisah tu. Sige, sampai aku angkat bawi kit main. Sige, bawi. Ah. Okey. Pwede na ko berhenti. Pandera. Segunda lang. Ay. Pandera niya, segunda. Ay, sige, na, nakabantay na. Ay, sige. Simuligsan niyo. Segunda. Segunda, ayaw. Be, ikaw, ako, be. Bantay si Kinay na. Muli sakit sa multi ka, mga kabaro. Muli ya. Sakit mga kabaro. No, may dala ka, Sloy. Buangan eh. Oh. May sakit sa mga kabaro, pero di ka siya di ka siya makuhan ba? Di ka ba sulod ang pastilan. So kinahanglan siya nga wala siya atras, puro siya banti. Pastilan. Ay, pagpanda na ito mga sanalan. May lisod mga kabaro, no? Hindi kayo makadagan ba? Dagan na kayo kalot lagi ang kinakalatan. Pastilan. Makadagan na siya mga kabaro. Basta wala yung atras, good man. Hindi man yung atras niya ba, di makasunod. Dito. Uy. Nagpunto man. Sa karon.
Ay, hindi nga mga kabaro, no nga. Lugay! Swati. Swati kayo. Ay, lima. Kasi, pwede kayo pumabahan eh. Kinain! Na po kaya! Ah, magkinain na. Ano ba? Tiga. Hindi rin siya makawaro, no? Okay? Sunod na rin. Sunod na rin kuhan mga kawaro, no? Sunod na mo ni Bans. Ay. Fine. Susi, be. Men, wala sa sige naman, be. Kaya basig kuha di ko magitaan ba? Kuha sa sige naman. Gawin sabi. Kaya basig din ako magitaan. Nagbaro na. Ang bansa nila itong kunon mga kabaro, ano? Eh, marag sa ni plaster rin kagara sa Yan, sudah para hayaga. Hayag ang vlogging na ako mga kabaro, no? Pag pwede mo ka. Pwede, ano, dili. Pwede. Saray ko. Kini mga kabaro. Oops. May sikinay yun ha. Iwan sa natin yung mga baro, no? Para swabe kayo, liputan sa natin yung kadali. Hazard ka. Kaya sumunod ako nito riyan. Uy! Ang kamera! Isa! Tsaka. Isang tirahan eh. Tirahan mga kabaro, no? Atong buluhan sa lidaan. Usa ta mo kaawat mga kabaro, no? Oh. Hoy, patay na ko. Isa. Kalisuri plaster sa kamera niya ka. Op. Importante ang kamera mga kabaro, no? Kay dokumentary nun eh. Sa mga panghitabo sa itong kinabuhi din pag-vlog. Importante kina mga kabaro ang kamera. Una nga. Pag-abot sa ko mga kabaro, ang kamera, mura na siya kinikuan. Mura na ganang gitawag na. Basta ang kamera yan sa ko mga kabaro. Pag maka gunit kong kamera niya. Ano niya akong live mga kabaro, no? Pinanglan nga naik kamera. Woy! Okay. Lester na! Ako sa panarabdaron mga kabaro, no? Okay. Kuan ba? Ginatawag aning paitiron sa nato, no? Parang battery nila dili malanganin og
Karon. Tama si Uliman? Ang multicab na ito plaster, no? Diri na ito plaster mga kabaro, multicab. Oh. Diri yaw. Og ano sa ni? Plastaran ng multicab mga kabaro. Pastilan. Lipot ako di ko ani kay diri may plaster. Nga ko muwat tras mga kabaro. Nga ay kalisod ba? Hindi mo atras. Pastilan. Naging lisura gid ba? Paano yung problema mga kabaro sa multicab, no? Ang clutch, kung si Brad Rickson pa, akong bayaw sa lupon. Kuhan daw ang kulang, kining tawag ani booster, clutch booster. Kining multicab, ay kining kuhan kabaro. Ah! Na siya, wala yung problema. Problema na din niya. Kadang mukuha na mga kabaro, no? Manay yung tawag na rin. Kining patras. Patras ang problema, no? Pero daga na, wala. Yung kayo eh. Yung kayo daga, pero ang atras niya ba? Ay, problema yan, ang atras ba? Ngunit, mahab na ako ang atras. Adlaw Lunes na mga kabaro, no? Wow palo mga kabaro. Kung sa adlawan ako ni ma-upload. Pizza ka mga kabaro, December 6 mga kabaro, no? 2021, grabe solid. Woo! Naka-vlog ko mga kabaro, karon mo diyon na. Lipay na kay ko ano, ay usa. Lipay na kay mga kabaro. Ano niya to passion. Vlogging is my passion. Oh. Kung sugod-sugod lang ang vlog niya, dili gid mo siya passion. Surrender jud ka kaya kung mga kabaro. Grabe o gitawag nga kuan mga kabaro. Grabe sus, di lang ko musulti mga kabaro, no? Kung unsa ko nagian sa pag-vlogging. Pero kay mao man akong passion mga kabaro. Mo ni nga enjoy ko kung ma-review na ko ang ipangahimo mga kabaro, no? Ma-enjoy ko kanang i-review na ko kaya akong i-upload. Ma-review ko ma-enjoy ko mga kabaro, no? Kaya naman kini, mukha na ako nga, uy another vlog na naman. Siyempre ang tuig diyan na ito mga kabaro, kadagan tuig, bulan, kadagan, pusa patag kung mahimo mga kabaro, no? Tibok adlaw, imong i-vlog imong kagulingon, no? Kaya naman, di na pwede balikan, no? Inunsa di na siya pwede na balikan, kundili memory na lang mga kabaro, no? Parehani, oh. Hindi naman kini mawala mga kabaro. Ma-upload na ko ni sa kong channel sa YouTube. Yan yung mawala ni sa kong kinabuhi ni. Pero mura lang agtanga tanawon mga kabaro, no? May istorya ka nga ikaw ra isa. Tinood na. Nayog maingon ka nang diligid ka kuan. Ay tanga man na siya. Ay may istorya si Raisa pero para sa kuha mga kabaro. Mo ni treasure sa kuha mga kabaro, no? Sa wala ko'y kwarta mga kabaro. Ma-upload lang na ako ni, edad na ako ron 33. Iba lang tayo mga kabaro, biday ko kutsin. O palaron, biday ko kutsinta, wala, uy. Hindi na ako kinanglan nga, mutan na ako pag Netflix mga kabaro. No, kaya ko mga video, tag-as kayo. Okay. Matay lagi. Ay, patay. Isang gulod. Okay. Alright. Og ayan ang ginabuhi mga kabaro na kinahanglan. Enjoy na to mga kabaro. Para sa ko akong kalipay kung dili mag-vlog. Muna akong kalipay gyud mga kabaro. Mao gyud akong passion gyud bisag kung saon. Kaya naman kadadlaw mga kabaro magdala og kamera pero sa trabaho mga kabaro dili ko mag-vlog dito mga kabaro, no? Kaya nga una bawal man. Malingaw jud ko ani mga kabaro. Mao gyud nga gitawag nga burag. Kung gikapoy ko sa kong trabaho tibok adlaw, simple tinindugay. Pag makagunit kog kamera mga kabaro, mawala akong kakapoy mga kabaro, burag. Mura siya kanang gitawag mga magic. Ala! Kanang ikulong mo ni among kinay. Ay, maayo. Dili kinay ko. Kuha siya nga, dili kulungon. Ano sa ka? Mga kulungon. Ayun na, wala may sakyanan. Na pagawson.
Ayaw. Ayaw, kulunga. Ayaw, kulunga. Sige lang, sige. Sige lang. Ay, lag, kulunga. Ay, lag, ako na bantay, ani. Kulunga na. Palong. Oh. Nga, ang hazard. Kisintang hazard. Okay. Dapat mo ito. Ako ba, ako ba? Og, halikinain. Ay, mo kinain. Dili pwede ni kulong-kulungon eh. Ano gusto yung kulungon ka kinain, no? Pwede na. Kinanglan nga ma-enjoy niya mong kinain. Unsa? Kulong pati bukadlo kay wala si kauban ha. Mga kabaro, no? Ngit-ngit siya mga kabaro. Ops! Dili sugaton ang motor! Tay kinain. Hey! Tay! Nay, kasulod ba? Saman? Kaya nag-andar ang electric fan. Karon? Ang siling fan. Kisa nagpandar? Kinsa ang sulod. Kasi papa ko sulod dari ka. Oy! Hindi ko sa kuman last month. Hindi ko kasulod ba? Wala kay susian na eh. Wala. Kato ni sasakyanan. Ha? Dili. Sulod mo lagi oh. Makasulod lagi dari ka. Pero dari ka ba? Oh, nalaman! Hindi kasulod ba? Oh. Patay. Kini naman dari ang outlet. Di ba rin ni Bira? Di. Wala man. Isa-isa, kabuto na to. Ang suga. Dali ra palungon oy. Saan si man? Kalungon ang tanan. Oo, ay lang. Gipanda lang refrigerator? On anda na daan. Ay, napalong ang suga man itong ipalong dai. Ay, di pa palong ang electric pan. Patay. Wait, susi lagi padalas tubangan? Wala. Patay. Patay taan yung... Uy. Manggahi naman yung mga isda dali. Dalawang daw na. Manggahi naman eh. Manggahi ni. Ah, kabaro. Oops. Isda. Ito ni. Ay, mga isda mga kabaro, no? Ito pala mga kalo. Nanurok ng mga kuha ng mga kabaro, oh. Sigaw nila suga di amain. Di mo siga? Patay. Oh, papapili sila sa kalungon. Ha? Pili sila sa kalungon na. Ang siling pan? Oh. Di ba niya palong gani, no? Ay, di palong. Di ba palong ang siling pan? Buang ano? Suga lang si palong ani. Di kayo maun sa may? Ibo? Balan ka mo na. Ato na nang balikan nun niya. Oh, sige. Kuyog ikaw kay... Punta na. Nagusto ko. Sa karon na kabaro, no? Napot ka nga vlog. Napot ka ni happy. Ang pinikuan na eh. Asa mo na? Isda. Isko na sa saka kapin. Dito na Ay, lang. hindi ka na yung kuman eh, mga... Lamas. Oh, hindi eh, mga lugaw man eh. Pastilan. Ato na ba sigaw ang sugawin? Ay, isa na ni Dri. Dahian na ani. Ay, hatay. Papo ni pirtoon. Nakakinain. Dahian. Kayo, frozen kayo. Lagi. O mga kabaro, ano, nabot ka nga oras sa akong vlog mga kabaro. Daghan salamat sa pagkuyog mga kabaro. No, kuyogi pa may kinay ha. Si kinay nag-aw-aw man, nag-isra ka ni mo? Dito kong kinay sa kawas ni. Ano na lang siguro ba? Ayaw. Bala lang ang suga. Ay, na lang, ay na palo na. Di na palungon? Oh, sige.
Oh. Apa ba yung susi niya sa kuwan mo yun? Ha? Dili mo? Kinain? Uy, wapilak ang gate diri oh. Kinain? Eh, oo. Oh, kinain oh. Oo. Ano kaya mo eh? Pabilib ba? Dagandagan yun na siya, pabilib. Pabilib, dagang bayag sa kinain na. Kinain, dili. Kinain. Ay, alibang. Alibang among kinain. Hoy, kinain. Kuya, gini. Hoy! Bahala ka na kinain. Lakaw na mi. Bahala ka na kinain. Lakaw na mi kinain. Ikabuylo gini mo ang body diri mga kabaro no. Si kinain ng mga kabaro Bisaya kay na no. Siya dug. Pero malingaw na yung mga kabaro. Ay Bisaya niya ang kinain. Uy, kinain! Ay sakyanan! Kinain! Puti. Kami kinain eh. Tara na! Ay, sakay na rin! Hali! Bahala ka rin! Di kang puyog suwa! Bahala ka rin! Di kang puyog! Tagbo ginukod si Kinain. Si Kinain mga kamarang na tagbo ginukod no. Hangak lagi da tagam. Na tagam oh paligsan kag bike ha. Paligsan kag bike Kinain na. Si Kinain mga kamarang na tagbo gwapo kay ko no. White Christmas na nino. I'm dreaming of the white Christmas. And why? Wait. Ay sama yun, wala pa ninalakan rin ba? Papaninalakan rin. Ha? Battery. Hala. Main ang suga dai sa kuan main. Asam dito ko rin susi. Nasi mo. Ni. Tay ting papa. Tanawa sa gabi kasi wala na nakuan, madrin ang battery. Paday. Wala mo nag-aircon. Ha? Wala man nag-aircon. Ya mga kabaro no. Okay na. Manguli namin no. Tanawa na wala na ni. Wala na okay na. Susi. Paano lang og laka ning gate remind. Mungkin na yung mga kabaro no. Siguro mga sobra oras mga vlog mga kabaro no or isa ka oras. Isa ka oras ra. Hina, naganahan ng dagan raw. Hoy Kinain, guguya gid kay nimo ba? Imo gyud. Naguna gid no. Dali ka helmet may dala. Nag-helmet ka?
Kinay naguna-una si Kinay. Si Kinay ba? Gamay jud kay ulo. Gamay ulo na ko lamas. Ay Kinay. Tara na, halala po ka. Ayan na. I'm dreaming of the white Christmas. Kinay na isa kanan, Kinay. Still lang yun si Kinay. Ay, si Kinay, dalawan si Kinay, ano? Bugoy yung Kinay, no? Kamaro, no? Ha? Si Kinay, no? Yang pebog-ibog dito. Guna-una, tanawa lang kapuwang. Iya mo may gibugo na. Oh, no. Galoy kayo. Ay, dali man, sakay man. Baka sa Rusya. Kinay mga kabaro, no? Naguna perme sa buha, no? Karon, asa man ka? Uy, tara! Tara na! Abala ka diha. Tara! Kinay, dali na! Sakay ka? Kasi mo sakay. Yeah. Kabaro. Kinay ni Tiger Bubble Tea. Oy, Kinay, tara na Kinay. Kabaro. Kinay in the mix. Aw tulan. Kinay in the road. Kaya wag Kinay loy. Kinay. Yawa. Gagbayag tikang. La, dali Kinay. Dali. Kinay. Dagan naman na siya. Awo yung Kinay, no? Kinay on the road. Ala. Basta maligsan. Hey, Kinay. Kinay on the road. Oops. Kamu ginduhog baktas ron ba? Tawa ka baro. Si Macy, si Miss nagsakay karon. Dahil ko pasakyan ni papagtason yun dahil ko. Nasgawa din ako. Ay, let's go na kayo. Yeah, baro no. Ato sila nagkuyuga no. Tara. Buguya, giginain ba? Ba't hindi mo buguya ba? Tara, sakay ta. Oops. Yeah, mga kagbaro, no? Nakasakay na akong kinain.
Divine, passion niya kay Dug. Ako po pa nga baro. Ako itiglag. Wala passion ako mga kabaro. Kaya mo kinay. Oy! Yuhu! Lami nga lami mangyabero eh. Apple bear. Palit ito ba? Apple bear. Ah, tagpila no. Sige sige ako lang sulod. Apple bear mo duwang mama. Yang papa stallion. Sa karon mga kabaro, tanaw ang kamera mga kabaro. Ay taas pa ang battery o Diyos. Taas pa kayo ka battery. Taas pa yung battery. Sunod gatik. Nga kabaro. Ay, tagwan mga kabaro. No? Apple bear. Apple bear. Apple bear. Oops. Apple bear ko ba? Gawang kabaro. Tagsas sila ni Macy's. Tayo mo ni Papa. Apple bear. Kabaro. Recommend. Hindi. Oh. Oh. Thank you, guys. Pila siya tanan? Ayan. Mangapon na kung ulo. Ligo ang daw kanina. Istit ka, Col? Karon. Thank you. Thank you. Salamat, Kulakol. Alakinay! Ha? Wala. Kanang kuwan na lang. Ay, junk foods, no? Nadili ka tong kuwan. Kayo nakita man tayo. Kaya kay milk. Ay, tama. Dutch milk. Ay, hinay na yun. That's bad. Hinay. Dara. Ila gani kami yun, 84. Saya lang yung prahin. Sterilize. Yeah. Please. Yan lang yung prahin. Kaliyo ko isa. So, ayun, call. Ulan. Turan, ano yan? Look, yaw kinay na, that's smoke, kinay, that's smoke. Ganda. Ayo dari kita main. Ha? Anong wala naman kung sinsilyo diri ay nako. Noy. Oops. Tama na sila mga baro. 20 city. Ay 20 city siya lang. Kulang akong kwarta ba? Sabi? Sana ba? Hoy, Bisol, musta? Hey, Merry Christmas. Okay kaya. Asa naman ako sa eskuhan? Wala ay. Kami yung mga yung pinagkuhan niya. Kasi may sobra ba? Pagay. Kuhan na lang ko. Dus, may sobra kol? Sa mga kapatid ko kuya
Pohon. Pag na ako'y matigom kalendar, pinangayo na ako. Ano man? Sudlay. Sudlay. Sudlay dahil sudlay. Salamat lang ka. Ay lagi balot. Salamat Col. Kinan, itong sayo. Tarang. Ta. Hoy. Loy, shout out dali Loy. Dali mo. Oh, lo mangga. Ya, baro na mo rin kami. Mali na ta. Asa yung utang beer dili sir? Dili nung totoo, gitay. Ah. Loy. Hey, Loy. Shout out to mga amigo na ano. Loy.